Sad. Karon sa kailangan mo muskuha, ako na nag-record for the record. Ako na si Heroni mo magparo din yun. No? Sa lamang ko ka asimple nga tao sa kalayto nga naning kamot nga makatabang sa ato ang Santa Iglesia nga makahatag o pagtulunan nga kiningikan mo yun. Gikan yun sa ato ang simbahan. No? Pag-uwing kagikan sa itong simbahan, infallible teaching. So, kining pagtulungan ng mga iso, magsaon, dili kini masayo. So, kini akong grupo nga ito ko, kusama niya sa mga CFT, kini tawag na ECA, kanang Association of Catholic Apologists, so, kini pong itawag na kanang CFLAM, kato si Brad Go, niyan niya sa ito sa kanang sa parokya na nagtudlo sa mga pagtulungan. Tinitawag yung Catholic Catholic Lay Apologetics. So, kaya ito ang grupo mga igsoon. Mauni ang kita ang pioneer, kita mauni ang pagsugod sa diocese. Diling dahil sa tagong wala pa'y nakatukod o kaugalingon ng depensor sa mga depensor fide. Pag-uwing ka sa depensor, tagdipinsa sa itong pagtuo fide. So, mauni ang atong itukot nga kay logo kay protector of Catholic doctrine mong pasabot nga kita ang kita sa mga katoliko nga pagtuo. Kay daghan kay magpagpagtuo karon nga nilutaw apan dili mao ang kamatuoran. So, kaning logo ay explain ako mga kauban na narong lingin ang atong logo niya nakabantay mo nga puti siya tapos na yung mga PX nag represent na sa Blessed Sacrament, no? Kaya ang pinakaunang kita mo yung mga kaabag, ang pinakaunang nahinong membro nini gamay tiktar sa ito, katulong pagto muna at muna ito ang pinakitahan sa kinim Blessed Sacrament kaya naa sa Tabernacle. So muna ang PX, that is the monogram of Jesus Christ, the first and second letter of word Christos, no? Huwag pasamod ka ng PX, ika na sa pinulungan nga Grego nga Christos o Hebrew, no? So, kining kabantay mo nga naa siya gitawag nga initial. Kanang shield nagrepresent na sa pagprotekta, no? Pagprotekta mo pasabot kita amin nahimo nga tigdepensa sa tuwa pagtuo. O kining cross nga maoy lungdan sa kadaogan ni Constantine, no? Ang cross nga nagpakita sa kalangitan nga nibutang word nga in hoc signo vinces nga buot pasabot niining timaan kita mo daw ikaw mo daw kuna nga naay cross ang nibutang nga hinaot unta nga pinaagi ning timaan sa kadaugan mo daw usab kita sa atong mga kalaban, no? Itawag nato nga kalaban katong dili mo tuo nga si Kristo Dios, no? Daghan kitang mga igsoon nga di mo tuo nga si Kristo Dios. Kanang Alpha ug Omega nagrepresenta kang Christ nga si Kristo ang katapusan ug siya ang sinugdanan. Nana sa ato ang sa Kinadayag 1:8. Nya kining karnero nga nagdala nay kining kopa nagrepresenta gyapon sa tong Ginoo nga si Kristo ang
hingpit nga nating karnero. Si Kristo ang hingpit nga nating karnero nga nagpaula sa dugo alang kanato. So kini namantayan niya ni seal ni sa seal ni sa Vatican nga magisterial seal nga buot pasabot nga kini atong magpatunon subay sa magisterium sa atong simbahan. So walay ako, walay inyo kundi iya ni si simbahan ang magpatunon o ginamit ang pinakakaraan nga Biblia subay gyapon sa sagrado nga balaang kasulatan. Kung naya ng utang ay inrelay, nag-presenter na siya sa gisulat ni Poncio Pilato nga kanang naa sa cross si Kristo na ugili si Simon. Nga po pasabot, Iyesos na sa Linus Rex Iudeiro nga sa atong pinulungan, Jesus nga taga na sa Rex, hari sa mga Udiyo. Kung makabantay mo na yung human numeral, yan ay X, bilang na sa X? 10. 10. 10. Plus 10, 20. So 20. Kay karon nga tuig ni siya na tukod. So muna ang kamay nung danon sa lugo na to, at least nga isip ko sa kapatiktor at Catholic doctrine, na hipaluta sa mga timailan, mga kahulugan sa ito ang lugo nga gibuhat. Eh, hindi na basta-basta nga lugo, kundi na nga sa mga sakto nga mga meaning. Ayan ay mga meaning. So, punta. Karon, kabalo na ta sa itong lugo. Dili ta sa misyon. No, natay misyon, dili lang kay nagtuon lang ta. So natay mga misyon mga igsoon. Kini una na itulong ako. Kada ko na ni kasagaran na ni na itulong ako ipangbutan nagrepresentar ni sa the Holy Trinity. Kay sumala sa Biblia ang 3 ug 7 very signify na sila very meaningful kay na sa Biblia ng 3 ug 7. Okay, number 4. So, una, in order for us to fulfill our mission, to teach all of God's creations, wala mo na, ato ang itudlo sa mga binuhat sa Diyos, hindi na sa tao, sa tanong binuhat sa Diyos na itudlo, ang pagtulunan sa ato simbahan. Nakabantay mo ni Antonio, Antonio ba na? Ano yung pagbibig pa diba? Oo. Nga nagtudlo sa mga isda. Nagtudlo. Dili lang kay... Oo, nagtudlo sa mga kahayupan. Kaya ang mission nato, dili lang alang sa mga tao, kundi alang sa tanang binuhat sa Diyos. To teach all God's creations, the doctrine, He lived in His own church. Kaya iyang bibilin sa ato ang simbahan. So, mula ako itudlo, mga isoon. Kanang pagtulungan na gibilin sa simbahan. Ikatawa, na misyon na ito isip mga protektor na Catholic doctrine sa Catholic mga ito, to defend or to protect the whole church, pagprotektar sa simbahan. From those who teach all sa mga tao na tudlo sa iyong kanoprina, especially sa mga Protestant. Pag may kag-Protestant, supak na yun na sa pagtulunan sa atong simbahan. Muna itong misyon. Nga pag aduna itudlo siya, ato ang isakto pinaagi sa moral na pagtudlo. E ang infallible teaching sa ato ang Santo Papa, ang dili kasayop sa pagtudlo sa moral o pagtuo. Pag may kag-moral o pagtuo, isasama sa ubang ka, mga ikso na itong mga CFD dito sa Cebu, nga wak na yung mga moral, manudlo. Mutudlo na nga mura na silang mga imuran. Kanang murang musaway. Ngayon na nga gamay putok. So kita, inahanglan nga musubaya kita sa infallible teaching na atong ipanaminan sa Santo Papa nga magtudlo nga pinahari yapon sa mural. Kinahanglan nga amigo yapon mo human sa diskusyon. Ikadwa, ikatulo, meaning, in above all we proclaim the true love of Jesus Christ. Nabawso ka na, ato ang ipadayag ang tinuod nga gugma ni Kristo. At higit sa lahat, sa Tagalog, at higit sa lahat, pinahayag natin ang totoong pag-ibig ni Jesus Kristo sa lahat. Sa lahat, na siya ang perpektong kordero ng Diyos at siya ang tinapay at ala na hinahamlad natin magkaroon ng buhay na walang hanggan at mabuhay ko din sa uling araw ng inyong araw. All that He is the perfect love of God
And that this is the bread and wine we seek to have eternal life and live again at the last day. So si Kristo ginamit ito na ito sa uban na kanang gikalawat na ito, gihatuan na ito sa misa, na naaad sa misa, maugin na si Kristo nga naghatag o kinabuhi walay katapusan, o buhatag o kinabuhi, o uban na sa katapusan at na. So mo na ginamit isang yan na ito sa uban, kay si Kristo ang dalan, si Kristo ang kamatuuran, kung si Kristo ang kinabuhi. Muna ang kinahanan natin. Muna itong misyon. Tulungan na misyon. Pero nalukot ang tanong doktrina sa prinsipahan, pinahagi niya itong misyon. So kinahanan din ito kalimutan mga isoon. Nga, pagsunod na itong NPCD o itong protector of Catholic doctrine to be a pro. You are a pro. Na kita karoon dito na ulaw na may unong pro ta. Kung pasabot, kanang proud ka na mong protector ta sa ito ang pagdukong Katoliko. Amen? Amen. Okay mga pro. So, okay, kayo. Kumana ta sa itong vision. Dili ta sa itong vision. Pag may vision, ato ang panglantaw. Lantaw. Nga mauntay mahitabo sa itong mga vision. No? Hopefully, all Catholic people, tanang hinakot ng tanang Katolikong magtotoo, makabalog sa makabalog o tudlo diya sa ito ang simbahan. Nagkabalo lang ang tudlo sa mga bata, mga mga ito pagtuo. Kabalo lang ang tudlo sa mga nagasimba lang na wala din na ibalaan sa doktrina ng Katoliko. Na ang tanan ng taba, muna itong, hindi na ito nasa na hininayon o ka ng paglantaw. At ito na lang yung usapuan pa sa gawin muna. And, well, hopefully, be able to teach o yuta makabalo mo tudlo sa tanang mga Katoliko o dili Katoliko ng mga igsoon. As well and hopefully deep in their understanding of the body and blood of Jesus Christ. O punta na mapalaw pa nila ang ilang pagtuo sa lawas o dugo sa itong Ginoong Isa Kristo. Na madawat na ito sa Santos na Misa to be received at the Holy Mass. Above all, can defend the Catholic faith to all who want to destroy it with a heart and true faith in the Lord God. Naunta, makabalo, mulipinsa sa katolikong pagtuo, liha sa mga gustong buba na ginamit na naikasing-kasing o tinukod na tudlo sa konsignan. Muna ito ang permitinuktan na hinakakitang tanong makabalo mo tudlo sa mga gusto mong gubat sa kasimahan, pinaagi sa kinasingkasing o tinukod nga pagtuo diha sa Panginoon o sa Kristo. So karon, nakabaroon na ta sa itong vision of mission. Zubod na ta sa itong suma. Ngayon kang suma mga ikson, mura, line term na siya sa topic o sa paan palagi sa tawag na ni PLS, kaya yung Paris Leadership Paris Leadership Seminar, mura na siya, rolyo na siya. May kagsuma, mura ang topic, doktrina, seminarya. Kung pa sa po, pagtuo, doktrina, dogma, seminarya, mura nita to, kaya nagtunta sa ito ang pagtuo. Ang sumawa na to, kaya siya, pagtuo, faith, nga, Mo'y nakahatag sa tuwa o ginungdang ganun natay Diyos. Sa tuwang pagkulantaw mo, it's all. Gusto mo nang pagtuwa na ganyo. Sige daw, ata. Masigdan na doon. Katungkad na ninyo ang word nga pagtuwa. Sige daw, alam na sa inyo. Sige, alam ka. Kita ka man nila. Sa'yo mo, Brad. Kung saan lang ganyo ang pagtuwa. Kaya mo manipin na importante na pagtuwa. No, di pa ka pwede mo receive, di ka bantay na nga, di ka pwede mo receive ang sakramento, di na ka, di ka kabalo sa pagtuo. Di ba? Sa'yo mga sige, sige lang, kailangan ko. Ano ba ng itong gituhuan ba? Oo, ano ba siya gituhutan? Tungkot may gituhuan. So, opinion mo na yung mga opinion, pero kita lang mo lang humubat, so di kita takdiri. Sako ali sa una, gumakaroon kita tumag sa kapyapon. Pero karoon ito, kung karoon, kining ulo ng pagtuo. Kay, dagang mga doktor sa itong simbahan, nga, lihubad yun ani. Pero, kanang kaong sinuktren, mawagin niya, pinakadugay
nga konsilyo nga panday tungod kay grabe. Grabe ang mga sinumpakay na ini mo nang halos kada halos tanan nga mga sinulat dinhi sa konsilyo sa Trento, puros gyud ni mga tugma. No? Halos tanan na yung mga anak ni Maset kanang patunglo pagbili ka mo tuman ni anak ni Maset tungluhon ka. Naman sa Galacia, arang patunglo. Tingkal niya muna siya. So karon, ang tumong ni ini, ini pagto, ang objective sa karon ni, mo ang aron masabta nato ang saktong pagto. No? Kaya kasagaran jud na jud gapon mo na gitamo ba ngano maka mahadlok man gapon nga mubuhat na mga nangihi baka na nangihi pero tabi di ba sangit ngit ngano makabuhat man kala kay wala pa nimo nasabti ang saktong pagto. Ay, ang sakto pagbaka tama ba ko? Tama nga gituuhan. Nga basi dito na kanto o sa dili sakto matuuhanan. Mo na. Daghan kayo magtuto. Mo na kay dili man ato matungkad kung unsay sakto pagto. Kadto ha. Aron makatindog kita sa atong pagto. Mo na uban nga bisag nasa pagnaka sa kanang janibi, example lang nato nga ini mga unta kasagaran itong katoliko, mamuros kita. Iya kung nana ka niya, tungkol kay wapay mo na, di ka tingnan si mong pagto, itagat ni mong kutsara. Iya mo kung ito na lang mamuros. So, kung nakatindog ka si mong pagto, di ka maulaw. May pa mga Muslim. No? Kay wapo pa, wala pa, mga Islam. So kita, maulaw ta. Mula kita ka naman matutungkaroon ang atong saktong pagto, aron makatindog ta sa atong pagto, isip katoliko. So, ikatulo, kining ato mapalambo ang atong pagto. Kinahanglan ipalambuon pa nato. No, kaya ang mga sa tutapa, nagsigi gamit toon, hantod ka ron. Nagsigi gamit na sila toon. Ya kita, haroy haruhay rata. Wata nagsigi toon nga ang mga dokumento sa simbahan, dayag o ipakita na niya sa tanan. Ginamit ang mga teknolohiya nga nana sa atong panahon karon. Excuse me. So dita, mo na yung mga tumuong tuyo sa atong tawag ni sa pagtuo nga suma. Karon unsay kaugalingan sa pagtuo? Diha sa sulat ni Juan sa libro ni Tomas Aquinas. Niingon niya sa sulat ni Tomas Aquinas, faith is a virtue whereby we believe what we do not say. Nga ang pagtuo usa ni kakinaiya nga mituo sa butang nga wala niya makita. Amo ni na diay ang tinuod nga pagtuo kanang bisag wa ka kita sa butang niya niingon nga naay Dios. Unya wa ka kita nga naay Dios. Niya nituo ka mao nay tinuwa po nga kinaiya, no? A virtue ug a good character ba nga nituo ta sa usa ka butang. Munay pagtugad ni Tomas Aquinas, no? Ya sa second part sa L3 Cito o L0 Cito o Catechism, sa Catechism number 146, no? Atong tanawon di masin. Ato ang i-comment for the record nga ang mga dokumento nga itong ilala. Sinuod ba dito eh? Tomas Aquinas, ano siya kayo? Wala na akong binalang libro kay 9,000 page na siya. Hindi ba kaya? So, faith is a virtue whereby we believe what we do not say. Wala na eh. Dokumentado sa Quanta Catechism of the Catholic Church. Catechism of the Catholic Church number 146. Atong ipakita ni sa tanang mga igsoon nga aduna tay mga magisterial nga teaching authority sa simbahan nga kini ato ang mga kipangbatbat karon diri adunay mga authority mga legal na mga reference on the validity sa 1.6. Okay. Number 146. Abraham thus fulfills the definition of faith
in Hebrew 11:1. Namoy dala Biblia. Tanawa ta sa Hebrew 11:1. Unsa ra kuno? Faith is the assurance of things hoped for. The conviction of things. Hebreo. Oh, unsing uno. Things not to say. Oh, mali. Maura gyapon ang pagtuang ang gisulat dinhi sa Catechism Catholic Church. Haal 3. Uno, unsing uno. Na dakuan ra gyapon kang tumas sa kinas. So, wala nagtauyon ang tanang dokumento sa simbahan nga sumala kami sa Catechism Catholic Church number 146. Nga ni aduna kita assurance sa mga butang wa na to makita o nilaong kita sa mga butang wa na to makita diya sa Biblia. So aduna tay tulo ka pundasyon sa to para sa to pagko mga nagsuon isip Katoliko kini sacred scripture, sacred tradition o kini gitawag nga magisterium. So karon dito sa Biblia sa nakabutang libro o si uno. Pagtuo. Ang kaulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruan kita sa mga butang na atong gilauman. Na atong gilauman na dili makita. Maurat ang si Tomas Aquinas, nagkauyon ang tanang dokumento nga akong gidala nga ang santong pagtuo nituo kita sa butang nga wa nato makita. Nilaom ta. Nilaom. Ang Dios karon wa nato makita. Pag di ka luto, ang imo pagtuo, wala na dili na mao nga saktong pagtuo. O na bisag wala to nakita ang Dios karon nito uta ang may Dios. So karon kining tawag mo source of faith asa na ligika ng akong pagtuo. No? Source of faith. Okay. Ingon din ha sa Catechism of Catholic Council of Trent sa pahina 11. Sa pahina 11. Tara. Ingon nga sa pahina 11. We hear to speak. We hear to speak. Okay, tara. Sa paragraph 2, we hear to speak only of that faith by which we yield our entire asset to whatever has been divinely revealed. So, mo't pasabot nga, at ang atong pagtuo na ligikan sa ato, sa makuha nato, diha sa gipadayag sa Dios. Sumo na ang atong pagtuo. Kung unsa gipadayag sa Dios, mao na ang tuuhan karon. Gipadayag sa Dios nga ang iyang lawas mao ang lawas diha sa pan. Yang iyang lawas naa diha sa pan. Iyang dugo na diha sa bino. Ipadayag divinely revelation, divine revelation. Pagpadayag sa Dios monay ato ang pagtuo diha nagikan ang atong pagtuo unsa ipadayag sa Dios. So mona nasa sa Catechism Catholic Church number page 11. So karon nakabalo na tao, kasagikan ang atong pagtuo. So, dibasa na din na ang sacred scripture, ang pagpamatuo sa sacred scripture sa Hebrew 11:1, ganapon sa Catechism Catholic Church number 146, ang kamahinungdanon sa pagtuo. So, din ita, kung unsay makapahimuot sa Diyos. Hebrew 1, Kapitulo 11, versikulo 6, nga, walay makapahimuot sa Diyos kung walay pagtuo. Kung isimba ka sa simbahan, kunya, nireceive ka o blessed sacrament, niya, wala kay pagtuo, wala na nakapahimuot sa Diyos. No? Kay ang mudungol sa Diyos, kinahanglan ngayon, mugtuo na adunay Diyos o gantihan niya ang nangita kaniya. So, naatay confirmed na reference sa Catechism Catholic Church number 26. No? So, mo din na makapahimot sa Diyos. Ang makapahimot sa, ang dili makapahimot sa Diyos kung muduol ka kaninya, niya huwag kami tuo. Diba? Naman mong inana, yung sulay lang ba? Kung saka din Diyos, niduol niya huwag ito. Pero, katong niduol kaninya, apan mituo,
gantihan sa Dios. Kay pag-iingon sa number 26 sa Catechism of Catholic Church, we begin our profession of faith by saying, I believe, or we believe, before expounding the church faith as confessed in the creed celebrated in the liturgy and lived in observance of God's commandments and in prayer, we must first ask what to believe means. I'm saying what to believe means. Faith is man's response to God. So, ang pagtuo mo ang pag-response sa Diyos. Mao may pagtuo di ay una gulol ka sa Diyos, so wakay response, wakay pagtuo, di na mapahimot sa Diyos. Ang pagtuo di ay mao ang mo response, pagpingong ka nga na ay Diyos, niluhod ka, kay na ay Diyos. Pag wak kami niluhod, wak ka ni response, wak ang response niya, so ang mong pagtuo, di na ka, oh, kunahanglan, kung sa ipadayan sa Diyos, ato ang gawaton kay lagi ang pagtuo mao na ang atong bisaya sa response mao atong pagtubag sa Dios. Amen. So gani karon is it mga live komenta nalingkamo ta mo ito ang pagtubag sa Dios. So ang atong pagtuo na ana kay ditubag mata sa pagtuon sa iya mga pagulungan nga naisulat ba na sa ato ang balaod sa simbahan kining Court Canon Law number 210 hangtod na sa 218, no? Sa Codex Iuris. Okay. Kamay ng dalong sa pagtuo, necessity of faith. So, faith was understood necessary to salvation. Luman kang reasonable daw. Pagmingon ka nga, ang pagtuo, kinahanglan sa kaluwasan. Yan, kinahanglan kung dali ka magluwa-luha. Necessity of faith. Ang pananampalataya ay nauunawaan na kinakailangan sa kaligtasan. Walang sino mang may tatwirang pagdududa. So kung ikaw nagduda ka sa imuhang dituuhan ng kaluwasan, hindi ka maluwas. No? Parayak sa kamirumi sa arkaninuwa. Nga kagan kaya nagduda, ano mo baha madaling nga naman tas tuktok. Wala may tubig din sa nagduda sila. Maunang wa sila maluwas. Pero si Noah, nga hugot ang iyang pagtuo, nga bisan ni pagbuhat sa arka, dito pa yun sa babaw sa buntot, naluwas niya kauban sa iyang pamilya. Muna inaanaw ang tatong pagtuo. Nga, ganina, kulo rami, pero nito ang yun may, nga makasumbod ang atong suma karon, muna nga kinahanglan din ay ganita magbunda. No? Amen. So, nimon ko rin na maabot ng taglima, sumod na. Naging panalang ginawa sa pila ka po kung nag-isog-isgog dito sa dagat. Ang itubag, upatrag yun. Lima day, ako ito. Wala nga. O, nihakong sa ito ang mga pagtulungan karoon ng ito ang mga kaagi, mga experience. No? Ikanwa, without faith, it is impossible to please God. Mako na rin na, ako ibasa. Nga kung wala kay pagtuo di na makapahimot sa Dios, no? Ang tao dai nga way mas maayo pa tong tao nga buang-buang, tao nga naay daot sa pangunauna. Nga nga nagtong simbahan, mas nagkaubo-ubo ni simba, mas makamahimundaron pa to sa Dios. Kay mo ay makapahimot sa Dios kung naayin to kaniyan. No? Bisan sa tuwa ng karon, kaya sa tuwa hapit ni buma, hapit ni lakay pang sulay. Nga makasugod tani. So di ko magpahimot, huwag yung matungo si Mano. Maluya yun ko ba? Kung naan Diyos po niya, huwag mo na niya ang kikinahanglan. Kaya kinahanglan, tunguhan na ito ang Diyos. Pero pahimot ang tani. Yan yung pinit siya, ang mulungon ka na ako nga, kaadun ay pagtuo, gantihan niya. So, kanito ito ang Diyos ng gante. Katalo, through faith, we held up and hesitate as it whatever the authority of our Holy Mother, the Church teaches us to have been revealed by God. No? Tagalog, sa pamamagitan ng pananampalataya, ipinagkakaloob natin ang hindi nagtatakip na kasiguruhan sa anuman ang otoridad ng ating banal na ina na itinuturo sa ating nasibahan na ipinahayag ng Diyos. So, pinaagi sa pagtuo
no nga nga ato ang Santa Maria gihatagan o authorities simbahan sa ato ang Diyos kung sa ipadayag at magkakaroon sa inadawat sa itong mahalang nahan puno sa grasya tungkol sa iyong pagtuo. Pag-ingo niya, I am handmaid of the Lord, be it done unto me according to your word. Nga, sugugoon ako sa Diyos, matumatunta ang iyahang kabubukon. Pag-ingo na, napuno sa grasya si Santa Maria tungkol sa iyang pagtuo. Nung ipadayan sa Diyos, kung inaala ta, nga, pinaagi unta sa iyang pagkulong sa Diyos, atong tuwan, mapuno ta sa grasya. May magkana, napuno sa grasya? Pag-ingo, napuno ka sa grasya, buot pa sa buot, nag-awas-awas. No? Nala sa Summa Theologia, second part of the second part, sa 3 to 4, unapal sa Catechism of Council of Trent, page 11. Una yung mga kinahanglan sa pagtuo. Karon, kinita sa Kainz, ang decrease of faith, no? Decrease of faith, of dignity of faith. Kitas on sa imuhang pagtuo o kining dignity. Kanang aduna ba'y dignidad ang imuhang pagtuo. So, raya ko na sa kang Tomas Aquinas sa Summa Theologia, sa second part, part 4 sa og sa Catechism of Catholic Council of Trent, page 12, no? Nga aduna diay no klase nga pagtuo in decrease and dignity of faith. Una, kani gitawag og decree. Naroon diya, basara ko ito. Mateo 14:31. Mauni ang little faith or nagduwa-duwa. Nagduwa-duwa ang pagtuo. Page 12. 14, ha? 14:31. Di ka matagay klaro, ano eh? Saan, narang-arang? 12 mga. 14:31. Napanap na bro. Hanap naman eh. Diha-diha gugutan. Diha-diha gugutan siya ni Jesus o bibira o bingon ni Jesus kaniya. Pagkagamay sa imong pagtuo, nanong nagaduha ka man? Pagkito na dahil. Si kinsa kay bibira na si Pedro. Kay ingo siya nga magtutudlo po tapumuhan ko anak kalimong sa ani. Pero kay tubod sa ni kalit og kusog ang plan. Ni ano man siya nga ubos kay gamay ang iyang pagtuo. So mo na siya nga kana day gamay ang pagtuo ni kayo mo ay makadisgasya sa inyo para magdodok ang tabok pa. Magdodok ang tabok. Niya kay pagtabok nimo na isang kina, di balik ka, di pataya. Kung ano yung kinahanglan niya, ato ang inusumbanan, yung gamay na pagtuo. Ikadawa, yung great is thy faith. Tawang sa kwan. Great. Sa sulat niya sa isang Matiyo. Matiyo. 15. 15. 20. Kung si Jesus mitubag ka niya, babay, pagtan ako sa imong pagsaling, matuman ang imong dihangyo, kung niadto rin ang dayong putlua na ayaw ang iyang anak. Ay, ganun ka? Nga, tungod sa lako na pagtuo sa babay, na ayaw ang iyang anak, matuman, muragin mo yung sulubo ng Diyos, bawa sa lako ng pagtuo ka niya, matuman ang imong gusto. Basta lang ang tinutanay ka ng may bagang nasa Diyos mo, kung tinutanay ang iyang pagtuo. So muna, kung dako ka pagtuo, positive na siya, nindok na siya, basta ako pagtuo. Hingin, increase our faith. So muna, kinama yun na ako pagtuo. So sa Mateo, Lucas, Shite. Basta ako, bro. Basta ako. Kung na-record na ito. Ang mga apostolis, miningon sa Ginoo. Dugangi ang among pagtuo.
So tinahanglan mo na itong buhat karon pagdugang sa ato pagtuo. Nga kung magsingitag doon, magsingitag basa sa mga pagbuluna sa kusibahan, nagdugagan ang ato pagtuo. So kining number 2, number 3, mao na ang ato ang tanunay na inundumag. O kining number 1, tinahanglan nato ni wala o namihan. Ang gamay ka pagtuo, so disgrasya kita. Tinahanglan nga, dako o padakon pagyot. Dako o padakon pagyot ang atong pagtuo. So, din ito, take it away. Santiago 2, shipping. Nabasa ko, kaskas ka mga kwan. Okay. Ah, yun. Santiago 2, shipping. O, 20. 20. Ingon ni ini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Sa 20, buang-buang, kinahanglan ka pa bang saysayan na ang pagtuo na dito po ba ng mga buhat, walay kapuslanan? Pantaloy. Kasi kayo sa mga buang-buang! Tuo na ka baya, murag si Juan galing nga tamad. Dito o siya, nga ang baya mas makaon. Pero wala niya ko ah, nagulat na siya, nagingara. Mati pagtuo, maway buhat. Nasasama ko na tagot. Nga kay Balota, dito o ta, nga ang simbahan, baka makatabang sa atong kaluwasan, pero hindi ang simba. Bot pasabot, buang-buang. Iwan pa sa Biblia, buang-buang. Nga, buang-buang ka ng mga tao na adunay pagtuo, pero wala walay buhat. Walay dignity o faith. Ining faith, work by charity. Ikaw bro. Galicia 5, versikulo 6. Kay kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa mugma. Kung ang pagtuo na to, mga napagto, naibuhat, pero may mugma, suwagi so, ako muna nga, ang pagtuo, hinubanan sa buhat o gugma, mo'nay hindot nga pagtuo. Pagkalindot, no? Wagalin na'y nasa atong sa papakaroon sa iyang titulo, kining pagka-impalyable niya, asa man siya dili masayo sa pagtudlo sa pagtuo o moral nga inubanan sa gugma. Nalang mga yun nga, faith work by charity. Ano ni mga pagtuo nga ato ang dadpun sa pakulit na itong mga isoon na sa itong panimalay. Gabisan pa o magkinaon sa atong kasing-kasing 15 minuto kung natan ang pagtuo. Hindi ta. Kaling, unity of faith, pagkayusahan sa pagtuo. Dito, it advisable to draw out a formula of Christian faith that all might think and speak the same thing and that among those whom we should have called to the unity of the faith no ceasing would exist, but that they should be perfect in the same mind and the same judgment. Muna'y pagkayo sa tinahanglan ang atong pagtuo, nagkayo sa ta sa pangunahuna sa pagpanorte. Tinahanglan ang kayo sa ta. Kunya ang atong pagtuo, nagkayo sa nabilit na magkabulag-bulag ng sisin. Huwag na nita mo karoon sa toa sa mga kaigsunan, mga ni Kwari, ni Lailo, sa pagtuo. Ngano man, tungod sa, nagbahin-bahin sila, tungod sila pauna-una, nagkinibang umisa karon, dili ni Iyas Katoliko. Nabisa, kung kinibisa na ilang giinan, na dili Iyas Katoliko, gideklaral sa Santo Papa, nga na Santos na. Yan, ngayon sila, nabix na mo ito, kung naisisin, nga nagkabahin-bahin, nabahin sila, nahilayo sila, nahibulat. Systematic act, tawag ko siya. But that we should be perfect in the same mind, tinahanglan sa pagayutan mga pangunahuna, o the same judgment, kung paghusga. Kung tinahanglan, pagayutan kayo, kung ano mo, mo judge automatic, na dinig sumbay sa justisya sa simbahan, kanang mayroon ka na ang mga maranagtan, dili na iya sa kuwan, dili na iya sa simbahan. No, pag-ampo mo na siya. So, kinahanglan na ito, mapariyo tao paghusga sa mga tao.
Pareho ta para mo yung mga malimba, hindi na mas dito malangit. Ay ang mga dito malimba, dito malangit. So dito na mao magtudlo sa simbahan. So kaning dari siya no kuminto ani mo iso na sa unang Korinto 11:6 o Catechism of Council of Trent page 10 sa pamasaon sa unang Korinto. Ono Jesus no? Oo, Ono Jesus. Mga isuon sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Ang basa gumiya. Kaghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti o walay pagkabahin-bahin diha sa mga. Paghiusa kayo kamo diha sa usa ka mo nauna o tumong. Una, nga kining unang Korinto 11:6 gigamit ni sa Catechism of Council of Trent nga sumbanan sa pagtuo nga kinahanglan ang magkaiusa ta sa una una aron kita magkabahin-bahin. Oh, page 12. Ano siya? Wala rin ako kung magkaiusa ang tanan sa pagtuo. Usaw na to, pagkaiusa, usaw na to, pagkaiusa sa itong pagtuo niya sa Diyos. How we unite and confess in our faith in God. Catechism of Council of Catholic Church number 26. Ako na siya, ganyan na. We begin our profession of faith by saying, I believe or we believe before expounding the church's faith as confessed in a prayer celebrated in the liturgy and made in observance of God's commandments and in prayer. We must first ask what to believe means. Faith is man's response to God, who reveals himself and gives himself to man, at the same time bringing man as a superabundant life as he searches for the ultimate meaning of his life. Thus, we shall consider first that search, then the divine revelation that God comes to make man, and finally, the response of faith. Na sa Tagalog pa, Wilson, sinimulan namin ang aming profesyon ng pananampalataya sa pamamagitan ng pagsabi, pag-istorya. Diba? Usahaw ko pagsugod sa tuwang pagtuo niya sa Santos Misa, uman sa Ebanghelyo, atong i-declare ang atong pagtuo kanyang itawag o Apostles' Creed or Nicene Creed. Ang pinakakaraan nga credo kanang Nicene, may utang nga. Ilistar mo kung ibang ko, ilang ay pinakakaraan na ang Apostles' Creed, modeling, hindi na sa Council of Trent. O, mula ng Apostles. O, pero ang pinakakaraan, mas bago ang Apostles' Creed. Kaya ang Nicene Creed, mas ipaklaro dito nga si Kristo, Diyos, si Kristo, dili kinuhat kay kanang panahon sa Nicene, sa konsilyo sa Nicaea, na ari ang mga Arians, mga Arios, nga mao'y nagsupol na dili Diyos, nagtudlo na dili Diyos Kristo. Una nga, pinagi sa pag-istorya, nagsugod ang atong pagtuo. Na naniniwala ako, na tayo nga, I believe o we believe, bago ipaliwala ng pananampalataya ng simbahan tulad ng pagtatapat sa credo, credito, pinagdiwang sa liturhiya, at nabuhay sa pagsunod sa mga utos ng Diyos at sa panalangin, dapat natin tanawin muna kung ano ang ibig sabihin ng paniniwala. Mauto rin ang kinahanglan na itong karon sa nato. Iporta mo, mag-confess mo rin ang kinahanglan yun ay ang tanan nga buhagi o doctrine seminar. Okay, sige sila bitok sa ito ang credo, wakit sila ka sa mo, kung sa'y meaning sa pagtuo. Mauto ka rin ang kabalota. Muna, labi kay istorya sa credo, pinagkatalot na mo din ay meaning sa pagtuo. O sabi mo, na tanong, dapat natin tanungin muna kung ano ang ibig sabihin ng maniwala o paniniwala. Ang pananampalataya ay tugod ng tao sa Diyos. Ang pagtuo mo ang tubag na to sa Diyos. Na nagpapahayag ng kanyang sarili, at ibinibigay ang kanyang sarili sa tao sa parehong oras na nagdadala sa tao ng isang super abundant na ilaw habang hinahanap niya ang tunay na kaunugan ng kanyang buhay. So, kanina yung mga libog na kayang mga pangunahuna, libog na kayang pinatuloy.
kana tayo nang walay Dios, wala na kinilang sa kang Kristo. Pwede na nga kung di ka kita ng Kristo, di ka kailang ang Kristo, wala kay dalan na sakto kay si Kristo lagi ang kahayag. Siya diyan ang hatang dalan. Pwede na karoon ka ng mga gira, natin mo ng mga natin istorya sa video o kasi natin ka hindi kong mga gira ba? No? Kana tayo mo na hindi kong gubot, no? Hindi kong patay, magpakamatay, magpabutos yung kagulingon. Tungode na, iwa niya nakita si Kristo. Ang imon sa to ang katekismo nga, na sa parehong oras na nagdadala sa tao ng isang super abundant na ilaw, isang nagdala sa tao ng super abundant na ilaw, si Kristo, habang inahanap niya ang tunay na kalugan ng kanyang buhay. O nakita, nakita na si Kristo, usa to ang tubong sa tubong. What is the meaning of our life? Nga musimba, mualagad, kung makikuban kaniya. So, kung ano itong meeting niya sa Panginoon, wait. Kaya kita lagi mga binuhat lang ta. Huwag na ito ang kanunay nga ibalan. So, Apostles' Creed, hiling mo niya nga ito ang pagtuo nga ito ang saysayon hangtod na December. No? Hangtod na sa December. Kaya ang Apostles' Creed, kabalo ba tawag sa ipo pasabot sa Army nga Credo? Kasabot ba kabalo ba tawag ng mga Ikson? Wala. Mga rin, no? So, kinahanglan din ang tamang tuon. Kaya, sige tao, explain sa Credo, wala ay tatabalo kung sa meaning sa Credo. No. Ang Apostles' Creed are, kinsa may mga otoridad na mutunod na ini. Ay, brad. Hindi na. Ang pinaka na otoridad ani mao ang mga apostles. No, apostles nara sa Catechism of Council of Trent sa pahinga 12. No? Page 12. Apostles. Now, the chief truth which Christians ought to hold are those which the holy apostles, kasi sila the leaders and teachers of faith, sila ang leaders, sila ang pangulo o magtutlo sa pagtuo. Mone ng Apostles' Creed, mone bako na Credo. Abot na sabot, aling Credo? Leader, teachers, faith. Abot pa sabot, symbol or sign. Mone na magpasabotikan sa pinulungan Credo na simbolon. Creed is a distinctive mark of believers. Kinalahi ng mark ng sign ba sa pagtuo sa mga pagtuo. Una ako ang all gitawag po niya o collection sa Latin word gitawag collection because the creed comprises the principal articles of faith. Pagwayo na o comprises hiling ikuan ba sa parang depressing, gano'n ba? Gano'n may articles, gano'n pagbahin-bahin ba? Pagbahin-bahin, gano'n mahiusa siya. Gano'n dibahin-bahin ba? Gano'n articles. Kaya araw masabta na ito tanan, no? Ang Credo, gidivide na siya sa tulog na principal parts. Maling din na kabantay mo si Credo. Sa unang pagdito, dipahinom na na, i-elaborate na kaya ang unang persona. Na I believe in God, the Father Almighty. Oh. Muna yung unang persona. So muna ang ato sunod na topic ko. Kay kining Credo, juicy ka artikulo. No, wak pa ta kasugod. Nagpalaw-palaw ta kung unsay buot pasabot sa pagtuo. Kay kung mulitso ka sa artikulo 1, wak ta kasabot sa buot pasabot sa pagtuo, malimog ka ganong may Diyos, kung sa atong i-respond sa Diyos, diba? So, kakaroon ka pala ta, ang atong pagtuo mao ang pagdubag sa Diyos. Ang atong saktong pagtuo mao ang nagtuo pa sa Diyos, hindi sa luwa na ito makita. O, hindi pagtuo niya eh. Muna, pagsangpo na ito sa Artikulo 1, I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Mao ng division, mao ng principal one, na first person of the divine nature in the
stupendous work of the creation another. O ang sikat, mo ang sikat person. Isa may sikat person. Katong ginawsang sa cross, nagpakamatay, nabanhaw, kuha na ito, magdala dito sa mga lawak, dito sa langit, kung dito na niya ipahintang. O ito'y sikat divine person. Sa magingon, I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord. Ikatulo, kinitawag mo, the Holy Spirit is the third person of the Holy Trinity. Yeah, the head and source of our sanctification. Na mo'y naghimo ka na ito o balaan. O nagbalaan sa simbahan, nagbalaan ka na ito o manlalaban na ito. So mo'y sumada diya sa credo, nagpunting sa dua ka persona. Atulo ka persona. No, the Father, the Son, in the Holy Spirit. O ang pagtuo o ang credo, gitunga-tunga na siya sa 12 ka artikulo. No? Sa 12 ka artikulo. Aron mas masabta na to ang kamahinong ganon sa pulong na credo. Nga mo na yun ay ibailhan sa ako pagko. So, mo na ang artikulo 1. No, kaping taasan ni mo nang sa sunod na to siguro ng kita ang dama yung kagalingon nga ang dam na tamo dawat sa patulunan kay naa patagalin na sa introduction so dinita sa article 1 sampo lang ni siya ini Dios so nanatay ini background sa theology kay mag-study na ta about sa God pag-ingon I believe in God the Father Almighty, Creator of heaven and earth. So nana sa unang ikanawang kwento, Brad. Ikanawang kwento. Kwento 4 size. Ang Diyos na maingon, gikan sa kangitmit, mudan-ag ang kahayag. Mao ang Diyos na nagpadan-ag sa iyang kahayag, sulod sa atong kasing-kasing, arong paghatag ka na to sa kahibalo, may tungod sa himaya sa Diyos na nagdan-ag niya sa naong ni Kristo. So, kinsa na naghatag kung kahayag sa kalibutan? Ang amahan. Kinsa na naghatag kung kahayag sa atong kasing-kasing? Ang amahan. O kinsa na naghatag sa kahayag ni Kristo? Ang amahan. Unang ingin yan sa kwanga. Ang Diyos na naghatag kung kahayag sa kalibutan. Namoy naghatag kahayag ka na to. Namoy naghatag kahayag sa atong ang ginoo. Sampo lang na siya. Punang matagpuanta. So, mo na ang katapusan niya kining slides sa ito ang pagtulod ang bahin sa pagtuo mga eksyon. Hinaunta na sa sunod na ito ang mga kanyang narinig karong likod ng dati. No? Nga bisag kita na likod na ito ang na nadawat niya pagtulod na biligikan sa ito ang kapanggikan sa ito ang simbahan. Ginamit ang mga dokumento na ipahayag hindi ka natin. O mayong hapon, panintanan na ng salamat. Salamat. Wala pa na ako na-off. Yop na. Asa may yop? Diretso na niya siya, Stop.